Oh, agawak. Sa pumiro pa lang na batak, damot na. Yun, sinakop na mga pare. Sapin muna kita. Yun, good morning mga pare, good morning mga pare. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Medyo madulom ang panahon niyan mga pare. Mauran-uran, nagtinik-tinik. Yan. Sana malinaw ang camera ta kay natagduan sinuran. Asirawon ta niyan mga pare, mga pare. Nasa 24 piraso na bubutrap asirawon ta niyan. Sana dagan ang sulod para mahatagan ta naman ang mga padihon ta na naghuhurlat dito sa gilid, mga padihonan madihon. Yan siyempre, makabakal kita sa bugas. Padi pirmi kita may pangbakal bugas nan makalipres sa roda. Pumiro na batak ini mga pare. Oh, agawak. Sa pumiro pa lang na batak, damot na. Yun, sa pumiro ta na batak mga padiho. May unom tulos na sulay bagyo naghalo. Yan, sa pumiro pa lang na batak. Hulat-hulat lang kao mga padi, mga madi. Agawak. Yun mga padi, tapos na kita magsiraw. Nasiraw taan 24 piraso na bubutrap. Yadi na dakop ta mga padihaw. Oh, di lang aning paimutan na video para diri maghalaba ang video ta. Yadi nang pangbugas ta. Yun. Oh, yadi pa. Mga pangbakal ta bugas mga padi. Tas yadi oh. Oh. May niharatag ta sa mga padihon taan, matarapo dito ng mga padihon ta. May niharatag ta. Yan, mauli na kita mga padi. Oh, pilih sa Rian. Ayo dong. Oh. Oh, asal. Oh, makahabol. Ya. Diretso. Hop, diretso. Kayan maday ko dito. Diretso. Ya.